We will focus our reflections sa our first reading today. Nindot pamalandungan, agig pagpanganda musab sa atong kaugalingon para sa Pasko sa atong kaluwasan. Our first reading gikan kini sa basahon sa propeta Isaias. Unsa man ang mensahe o pahinumdum o encouragement para kanatong tanan. Niingon dinhi, pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, panghugas kamo og hinloy ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan og buhata ang maayo. Unya nag-ingon ngari kamo og maghusay kita, bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Unsa man kini mga igsoon para kanato. Our first reading today from the prophet Isaiah, we are all encouraged and we are all asked. The Lord is calling and inviting us to confess our sins and ask God's forgiveness. Mao kini ang mensahe para kanatong tanan. Biyaan ang atong mga binuhatan nga dili maayo ug mobalik kita sa Dios. Naay nindot kaayo diri nga pahinumdom, nag-ingon dinhi, bisan unsa kapula sa inyong sala, kini mapaputi. In other words, bisan unsa daw kadako sa atong nahimong sala ngadto sa Dios, kung kita anaa ka ng kasing-kasing nga mapaobsanon, kasing-kasing nga mudawat nga kita nakasala, o kasing-kasing nga abli mudawat sa grasya sa Dios o sa iyang pasaylo. Bisag unsa kadako sa atong nahimo nga sala, kaya kining pasayloon sa Dios. Muna ginaingon ba? No sin is greater than the love of God for us. This is an assurance for all of us, my dear brothers and sisters. Our first reading is reminding us all, sa kadako sa gugma sa Dios kanato, walay sala nga dili niya kayang pasayloon. Ang importante lamang nga kita anaa ang kasing-kasing nga mapaobsanon nga modawat sa atong pagkulang ngadto sa Dios, ug usab dawaton ang grasya sa pagpasaylo sa Ginoo kanato. Hopefully napamakitay 40 ka diyas o pila ka adlaw na lang before ang Pasko sa pagkabanhaw, mao kini pahinumdum kanato to help us prepare ourselves for that feasts of our faith, the feasts of God's resurrection. I hope sa atong pagpangandam, mag-spend po tag panahon, maghatag kitag oras ug panahon sa pagpangayog pasaylo sa Dios diha sa sakramento sa confession. Palihog manindog.